Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Labi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Riza, sa diin pasagdan sa pagsaysay ang pag-awit. Aday no? Wa gyud adlaw nga dili mag-away. Mao lagi, day. Pero sige lang. At least nabawi man sad sa uyab. Kay pinangga man kay kang Santi. Dako ra sad kong pasalamat dihang dapita, day. Kay bisan tuod dili ko ka-feel og kalipay sa amo. Pero uban ni Santi, malipayon kaayo ko. Tungod kay pinangga kaayo ko niya. Og nakita gyud na namo nga imong barkada, day. Happy birthday, Risa Love. Oh, wow! Naa pa kay pa-flowers, ha? Siyempre, ikaw na gud na. Ug di lang kay flowers lang. Nagpaluto ko ni Mama dito sa amo. Aron duna tay salo-salo gamay. Gipalitan gani kag cake ni Mama, babe. Swerte kaayo ko nimo, babe. Kay pinangga kaayo ko nimo. Ingon man sa imong pamilya. Pasinguhilak na sad ka. Tanan lang noon na. Kay siguro ko nga nagpaabot na turot sila sa Mama dito. Babe, thank you ninyo ha. Dili na lang ako magdugay kay basin nagpaabot sa turon sila sa mama nako. Oh, sige, babe. Basin nagluto sa to sila sa inyo. Thank you, babe. Ah, tita! Salamat sa food ug cake! Aris ako! Ay, maayo lang taga. Nakahinumdum silang ang birthday nako ron. Layas dinhi! Tuwa kay ayo! Ayaw kog buti sa akong sugal ha, kay wala man ko mang hilabot ng imong pagsigig lala sa gawas. Okay, ano? May mayo kong kwarta niyo para sa kong ilong. Ano daw hinoon? Atagin ang kwarta para sa konsumo, imo kuhan para sa musugal. Mapa! Pwede ba buhilo mo? Sige naman lang mag-away! Dili mo maikog sa itong mga silingan? Oh, Risa! Oy, Risa. Ay kung sikit-sikit, ha? Anak ka lang mo. Anak paod ko ninyo! Pero naibawa ba mong birthday na ko ng adlaw, ha? Oh, Bisag kalinaw na lang ako sa dinis pa ni May! Bisag usa lang kaadlaw! Bahalag wa ko mahinumdum basta kay kalinaw ang akong gipangayo ninyo! Risa! Sige lang. Ihilak na na imong gibati karon. May pasensya na ka, ha? Pero wala lagi ko ilaing mapahungawon sa akong gipati nun. Ikaw ra sad gid mo ay makapakalma na ako. Nahibaw ko, babe. Sige lang. Ihilak na. Ngiara ko. Ano dili ba nakaisulti na ko ron? Unsa man to? Ay, wala eh. Sa sunod na lang. Ang dilim sa ingon lang naka-importante gud. Babe, salamat. Salamat kaayo. Unya, kumusta naman ka? Okay naman, day. As in, okay ra gid para nimo nga manarbaho si Santi sa layo unya magkalagyo mo? Unsa? Di man sa ko ng istorya, ha? Nga man makahisgot si Santi na ko, ana. Oh, mao ba? Mao man gud eh, istorya-istorya sa mga tao gud. Ha? Wa man mo hisgot si Santi na ko, ana. Aw, pangutana lang niya uy. Klaro ha, kay basig nagpatuyang lang sa digtabi ang mga tao dinhi sa ato. Day. Tinuod ang nagisulti, Risa. Mo trabaho ko sa Bacolod. Unsa? Kalayo gud. Wala kay. At magugol dito i-assign sa akong gi-applyan nga trabaho. Sa ato pa. Magkalagyo day ta. Babe, agwan taon talang gud. Antusan talang kini atong panaglagyo. Para ato lang gihapon ipuhon. Pero babe, wa ko maanad nga wa ko. Babe, kinahanglan nga Amping dito ha. Ayaw bigit kalimot sa pagpanawag na ko, pirmi. Oh, babe. Ayaw ka balaka. Ikaw sa dinhi, ha? Mahal ka iti ka. Mahal sa kaya ti ka, Santi. Unya, kumusta man ang life nga wa si Santi? Hawang day, uy. Grabe ka hawang. Unsaon, naanad man sad gud mo nga magsigig kuyog. Mao lagi, day. Unta, dili lang siya matintal dito, no? Ingna hinoon nga unta, way usa ninyo nga matintal sa lain samtang layo mo sa usag-usa. Day, Kay kato si Homer, no? Ibog ra ba kaayo to nimo? Unya, pagadungog niya nga naa di ay sa Bacolod si Santi, dako kayog ngisi. Wa ko'y gusto niya, day, bisan gamay. Maog dili mahitabo nga matintal ko tong tawhana. Riza! Riza na kay bisita, oh! Ato ba nga ragod ni? Kinsa man ka akong bisita, no? Homer? Hi, Riz. Unsay kibuhat nimo dinhi? Namisita lang gud. Nahibaw ka diba nga na ako'y uyab? Pero Riza, wa siya dinhi. Dili ka abi kuha siya dinhi. Binuangan na dayon ako siya. Mahal na ko kung uyab, Homer. Mangmahi mo ba? Pauwi na sa inyo. Ug ayaw usiki mong oras dinhi nako kay bisan unsaon, wa ka gimapaabot nako. Riza. Si Sandy. Hello, babe. Hello, babe. Sorry ha. Karon pa ko makapanawag nimo. Unsaon nga busy man ko kay ko dinhi. Nagtuogi ko sa'yo ng trabaho dinhi. Di man siya lalim. Dako po ng sweldo dinhi pero hago sa kayo. Mao ba? Eh, sige lang, oy. Nakasabot ra ko. Ano unsa man ikaw na ka? Oh, humana. Ikaw? Humanasad. Babe, paabot na ba ko ha? Mahal kita ka. Oh, babe. Magbinuotan ko dinhi. Mahal sa kaayo ti ka. Unsa? Taod-taod nang wa manawag si Santi nimo? Oh, day. Uy. Wa ka ato makakitaglain dito si Santi, day? Day. Basin lang ba? Kay ngano hangtod karon, wa man gid siya mo kontak nimo, di ba? Day. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Dili pa po siya makontak ang tudron. Unsa man kay Rita po niya? Gikalimtan na ka kong Santi. Riza! Si Homer, oh, nangita ni mo. Ako pa nimo nak no. Imo na lang ng entertainment si Homer. Dili kay magsige kag maoy sa lalaking way kasiguruhan kung naa pa ba kay gipaabot. Ma. Riza. Pasensya na kung gahi gid ko ko. Oh. Di ba akong goal kay karon? Mo nga niya ako ron, ningawon ka. Homer. Wa di ka gi-discourage ha. Pero unsa kalibutan ko nga na daylain si Santi dito. Magusto na ko kabuhan nga wa na siya magparamdam nimo. Nga please. Di ako ipamunggo sa kong kagalingon mo. Nga mahalong dayon ko nimo. Tungod kay ni bawo kung mahal gyapon nimo si Santi hangtod karon. Pero unta ay kog bawali nga pagigsuod nimo. Kung kinahanglan ka gigala ron, andam kong maminaw nimo. Homer. Sige naman lagi na mo kuyog ni Homer, no? O, day. Gilingaw-lingaw na lang sa nako akong kaugalingon. So, hangtod karon di ay milaom gihapon ka mo balik sa nimo? Sayo pa di ay kumulaom ko, day. Riza, way sayop sa mulaom. Pero ang magpaabot ka sa klarong wa, mao'y sayop. Ako pa nimo no. Si Homer na lang uyabon nimo. Kay total, tarong man sa nimo. Day. Gisugot na ko nimo. Oh, Homer. Yes! Salamat, Riza. Salamat kayo. Promise, labuan pa nako ang pagmahal ni Santi diha nimo. Mahal kayo ka, Riza. Mahal sa ti ka, Homer. Do you remember when we were time to tell you how I feel? Hangtod ron, wa pa gyapon ko'y balita ni Santi kung naunsa na siya. O ganong kalit lang nga nawa siya. Ug wa na magparamdam nako. Niatang pa yung akong pangutana sa iyang pamilya. Pero, mura man sila naglikay na himuon nako. Gisabot na lang sa nako nga, base nakasa si Santi sa among relasyon. Dako na lang sa pagpasalamat nga niabot si Homer sa akong kinabuhi. Kay grabe sa gipon niya kapinangga. Ingon man iyang pamilya dinhi nako. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan, "Give Me Your Forever." I want you to know.